panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes karon pitsa 13 nimbuan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Noribi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, serbisyo karavan, muhatod og mga nagunang serbisyo sa barangay Tubod karong adlaw. Pagpamakuna sa mga binuhing hayop, gipahigayon sa CityVit. 4-piece beneficiaries gitudloan sa responsableng paggamit sa internet. Sa kauluhan, Department of Agriculture padayong gipakisayran o gitun-an ang mga isyu kung nganong nagpabiling mitaas ang presyo sa mga produktong baboy. DepEd nakatakdang magtudlo og 15,000 ka mga school principal karong tuiga 2025. Mas hugot nga monitoring sa presyo sa bugas ipatuman sa DTI. NBI girekomendar na ngadto sa DOJ nga pasakan og kaso si Vice President Sara Duterte kalabot sa sumalapay hulga nini sa kinabuhi ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Balita sa gawa sa nasod, Netherlands giubanan ang South Korea ug Australia sa DeepSeek access ban. Balita sa kinabuhing Kristohanon, duha ka Kristohanon nga napreso sa Ehipto nakalingkawas na. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, muhatod og mga nagunang serbisyo ang lokal nga kagamanan sa Iligan og nasyonal nga ahensya sa Ubhay Gym, Barangay Tubod, Nindakbayan, Siligan karong adlaw Pebrero 13, adlawng Huwebes. Libre nga ma-avail sa tanang katawhan sa lugar og kasikbit nga barangay ang mga serbisyo gikan sa lokal ug nasyonal nga ahensya sama sa late registration sa birth certificate, national ID, bakuna sa hayop sa iring, bait sa gabas, alot, seedling o abono, lakip na nini ang check-up og mga tambal sa City Health Office, rehistro sa mga senior citizens o mga PWD o uban pa. Miabot og 800 ka mga binuhing hayop ang nabakunahan og anti-rabies ang City Veterinarian's Office sa ilahang gihimong mass rabies vaccination drive nga galibot sa mga barangay sa Iligan. Padayon ang pagpamakuna sa City Vet Office kagahapon sa Barangay Suarez diin unang adlaw. Nakarecord ang buhatan og 354 ka mga iring og iro nga nabakunahan. Ang pagpamakuna sa lugar maglungtad hangtod karong adlaw Pebrero 13, ikatulo na kon katulo na sa usa ka semana mohimo og pagpamakuna ang City Vet Office sa mga barangay tinguha nini nga makontrolar ang pagkuyanap sa rabies. Gipahibalo sa Iligan Justice Zone ang mga beneficiary sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace sa Barangay Tambakan ning Dakbayan, Siligan sa kaso nga ilang atubangon kung gamiton ang internet paagi nga wala itugot sa balaod. Kini atol sa pagsaulog sa Safer Internet Day kagahapon. Sumala pa sa Department of Information and Communications Technology DICT nga ikatulo na ang Pilipinas sa tibok bahin sa kalibutan sa pinakadaghan og Web 3
rates sa tuig 2024. Pasabot nini nga daghan ang kaso sa cybercrime. Giauhag nila ang responsableng paggamit sa internet. Gipasabot usab ni Mayor Frederick Siao nga importante ang papel sa mga ginikanan sa pagprotektar sa mga kabatanunan. Aghat niya nga magtinabangay aron mawala ang mga kaso sa online sexual abuse and exploitation of children kon OSAEC. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Padayon nga gipakisayran o gitun-an sa Department of Agriculture ang mga mamahimong rason nganong nagpabiling mitaas ang presyo sa mga produktong baboy sa mga tindahan. Sa nahimong paglibot sumala pa sa departamento, kauban ang pipila ka opisyal nini gikan sa Department of Trade and Industry DTI nakita sa kalihim nga adunay problema sa presyohan sa mga karning baboy kung asa nagpabilin sa 420 pesos kada kilo ang pagbaligya nini. Sumala pa sa kalihim, kagahapong adlaw na dawat ang datos nga nakalap sa ilang ahinsya may tungod sa halos usa ka gatos pesos ang patong sa presyo sa mga naasong produkto. Hinuon pagpatinaw pa niya adunay reports usab nga nadawat ang iyang opisina nga ana sa mga retailers. Sumala pa ang naay problema. Luyo usab nini usa ka tindera ang namugos nga mapakigsultihan ang kalihim aron ipadangat ang pipila ka mga hinungdan kun nganong nagdula sa presyohan sa baboy sa maong kantidad. Pipila sa mga rason. Sumala pa sa pagpatinaw sa tindera mao ang mga middleman og farm gate price sa ilahang gikuhaan sa produkto. Tungod nini ang mga hinungdan kinahanglan mamahimong susihon og maayo sa ahinsya aron magpabilin kining patas alang sa ubang sektor sa pork industry. Samtang gilauman usab nga makapagawas na og desisyon ang departamento sa pagtudlo og maximum suggested retail price sa mga presyo sa karning baboy sa merkado sa bulan sa Marso. Kini ang magdepende paghapon kung komportable na ba ang ilang ahinsya sa mga datos aron dili masayop og walay maapektuhang sektor sa ilang pagpagawas sa maong desisyon. Magtudlo ang Departamento sa Edukasyon og 15,000 ka mga school principal aron matubag ang bakanting posisyon sa mga public school sa nasod. Sa usa ka pamahayag gisulti sa ahinsya nga ang ilang commitment nga mag-deploy og mga kwalipikadong magtutudlo isip tubag sa kakulangon sa mga principal sa mga pampublikong tulungaan. Ang mahuli pa na. Mahinumduman base sa Year 2 report sa Second Congressional Commission on Education, gilakpitan sa DepEd nga 55% sa mga pampublikong tulungaan sa Pilipinas ang kasamtangang walay principal nga epekto kini sumala pa sa pag-ubos sa passing rate sa National Qualifying Examination for School Heads. Mitaas ang turnover sa mga sakop sa departamento, kakulangon sa mga kwalipikadong kandidato, bugat nga mga proseso og kawalay maayo nga mentoring, coaching og formal nga induction programs alang sa mga principal aron matubag ang mga hagit nga niini gipadayag sa DepEd ang pipila ka mga laka nga gisugdan nila nga pag-deploy karong tuiga sa daghang mga principal. Dugang panini nga mag-isyu ang ahinsya og mga interim guidelines aron masiguro nga ang mga principal nga ibutang sa mga opisina makabalik sa ilaang gikatudlong tulungaan aron mapatuman ang ilang mga katungdanan. Planong ipatuman sa Department of Trade and Industry ang mas hugot nga monitoring sa mga presyo sa bugas nga mapalit sa merkado. Pahugtan sumala pa sa nasong ahinsya ang pagbantay sa nasong mga produkto aron magpadayon ang programa sa kagamhanan nga makabaton og baratong presyo sa bugas. Gisaysay mismo sa kasamtangang kalihim sa Department of Trade and Industry nga si Secretary Maria Cristina Roque nga iporsige nila ang implementasyon sa pagpahugot
nga monitoring, pagmonitor sa kantidad sa mga nagunang produkto. Kung asa gipasigarbo usab sa nasong sekretary ang ilang halapad nga kapasidad sa pagpatuman ini, aduna sila mga regional o provincial directors nga nakaandam na nga mosanong sa plano sa ahensya. Tungod ini gisiguro sa kalihim nga paghatagan nila kini og prioridad. Bisan pa nga gisulti usab nining daghan silang gibantayan nga presyo sa nagkalain-laing mga produkto, dugang panini gipaniguro usab sa Secretary Cristina Roque ang pagpakig tambayayong sa ilang ahensya ngadto sa Department of Agriculture sa programa nining baratong bugas alang sa publiko. Girekomendar na sa National Bureau of Investigation NBI ngadto sa Department of Justice DOJ nga pasakahan na og kaso si Vice President Sara Duterte kalabot sa nahimong pahayag niini kaniadto nga nag-hire na siya og tao aron patyon si Presidente Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Aranita Marcos o House Speaker Martin Romualdez kung namatay na siya. Sumala pa kang NBI Director Jaime Santiago inciting to sedition and grave threat ang kaso batok sa Vice Presidente. Ang girekomendar nila sa DOJ, napasa na usab nila ngadto sa DOJ ang ebidensyang nakalap nila og ang DOJ na ang magtimbang-timbang kung magpahigayon ba kini og preliminary investigation. Sa pagkakaron pagkakuhaan pa og komento o pahayag ang ikaduhang presidente may tungod dinhi. Sumala pa sa Office of the Vice President Staff tungod kay usa ka seryosong hisgutanan gikinahanglan pang hulaton kung kanus-a makadesisyon ang Vice Presidente nga magpagawas og pahayag kalabot nini. May numduman nga sa gipahigayong press briefing ni Vice President Sara Duterte sa iyang buhatan sa ikaduhang presidente sa Mandaluyong niadtong Pebrero 7, gipanghimakak niini nga aduna siya gibuhian nga mga pulong nga assassination threat. Sumala pa niya dili kadto pagpanghulga sa kinabuhi sa presidente og first family ug ang kampo lang nini ang nagsulti nga adunay assassination threat. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagpatuman ang nasod nga Netherlands nga iawhag ang publiko nga dili gamiton ang Chinese AI chatbot nga DeepSeek. Sumala pa sa Netherlands nga mapatuman kini og ban sa naasoing site tungod sa posibleng gamiton kini aron nga mag-espiya. Ang naasoing nasod giobanan ang South Korea ug Australia aron nga magban kung maban ang mga gamit sa nasing site. Nataho nga ang DeepSeek AI usa sa mga pinakadakong kontra sama sa OpenAI nga ChatGPT tungod sa cost efficient niini nga investment aron nga mugana isip usa ka app. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nakagawas na gikan sa bilangguan ang duha ka mga Kristohanon sa nasod sa Ehipto. Human nga napriso kini og 3 ka tuig tungod sa kaso nga sila nagpasipala. Sumala pa sa mga Kristohanon nga sila nihatag lamang og komento ngadto sa usa ka nakabig nga katawhan sa usa ka Facebook group aron tabangan nga ipadayon ang pagkinabuhing Kristohanon. Apan bisan pa man sila nakagawas na sa prisuhan, wala gibasura ang ilahang kaso sa korte. O karon sa kaimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, ang share line padayon makaapektar sa dakong bahin sa Northern Luzon. Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa dagan sa panahon din sa Mindanao. Ang Batanes, Babuyan Islands, Caraga, Davao Region, Camiguin, Misamis Oriental, Bukidnon, Visayas, Bicol Region, Romblon, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghihapon ng madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ang mga pagulan karong adlaw gumikan sa epekto sa share line, Intertropical Convergence Zone o easterlies. Sukod sa temperatura din sa dakbayan sinigan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 6:21 ug mosaop unya sa alas 6 in punto sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DX
SR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og maingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.